Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y kasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mo pagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Musa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado.
Let our hearts be filled with thanksgiving and our minds with peace as we celebrate God's greatness and faithfulness in our lives. Kauban ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes! Good morning! Good morning mga kapaglaom and good morning sa mga kauban diri. Anong tulurata? Yes! Kay wala si Mona. Awing Ron. Hello diya sa kang Kuya Awing. Good morning diha sa inyo at nasa sa Jimenez Church. Yes. Sa itong taga Jimenez Church diya sa Misamis Occidental. Hello, good morning diya kanina. Kuya Awing, balik na. Oo. So Thanksgiving, no, nahisgutan to ni mo Fitz, diba? Yes, at you. The very act of being grateful is a necessity nowadays, no? Dili tungod kay kinahanglan nato ni mga kapaglaom, but this is our way of returning the favor to God. So dapat magamay man o madako, dapat mapasalamatan ta. And since diba everyday gamata ta sa buntag, no, gapanginabuhi ta, dapat mapasalamatan ta na. Only that pod nga sa panahon nga naatay ginahambing, naatay problema, lisod magpasalamat. So that is also a challenge. Dili lang kay sako but sa atong tanan, di ba, TV? Yes, tama dyan na, you know, it's an everyday challenge nga ato yung kailangan nato i-overcome ang pagpasalamat sa makanunayon. Let's make it a habit. Tungod kay sa matagutlo sa atong kinabuhi, no, dili man good ni ang atong kinabuhi, dili ni ato so atong pasalamatan ang Ginoo. Angay lagi siya pasalamaton, no, sa kalisod og sa kalipay or sa kahayay sa atong kinabuhi. Diba na Bible verse na? Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Tama jud na. Philippians 4. Natangan. Anyway, and karon mga kapaglaom, no, ang unang adlaw sa Disyembre, mga kapaglaom. Dool na jud kaayo. I mean, hapit na mahuman ang atong tuig. Yes. And mo ni siya ang month of, sa ganito te? Season of giving. Yes. Season of giving. Pero dapat everyday man dapat, no? Season of Thanksgiving and giving dapat. Yes. Nakadumduman ako sa itong suti, no? 1 Corinthians 5. Yeah, siya gibali. Okay, Vince. 1 Corinthians, no. Ako na balik ka mga sige, Fitz. I-research natin. Actually, hindi ko research niya. Sige. Anyway, mga kapaglaom, tungod kay ganina nagahiskot kita og Thanksgiving, makapaglaom, no, ato pong pasalamat ang kainiton sa atong pagtuo diha sa Ginoo. And of course, together with our friends diha sa International SDA Church of Laverne, former Laverne, sakto ba ko? Yes. Former Covina SDA Church, usa ka Thanksgiving celebration ang ilang gipahigayon. Kung unsa ni makapaglaom, let's all watch this. Thanksgiving is a wonderful time to spend time with your family, your friends, including your church community, to give thanks to the Lord and reflect on His wonderful blessings. Come and join with us. Our church, in a very special way, we have a lot of things to be thankful for throughout the years. This is the first time that we are already part of the Southern California Conference, so that's one thing that we're thankful for. But throughout the years, we have so much blessings. We have so many ministries in our church that was also very, shall we say, successful. Yes. And there are things that, you know, we are thankful for as a church. That's why we're celebrating this month. The only thing that makes this church as very cohesive and united is the fellowship that each member give to one another. We are in a place, United States of America, where people are so busy from Sunday to Friday and have been given a space of time, like on Sabbath day, they can come here and be together and fellowship with each other, pouring out those heartaches, challenges, difficulties that they have come to face during the week, and encourage one another. So this is a very good way that these people here are united through the years. I have so many things to be thankful for, but the first thing I want to thank God really is for the good health that He gave me. And then next is my family, give me a very supportive family, especially in my
what I'm doing in my affairs, also what I'm doing with my Ironman. Also, I'm so thankful for the business, you know, that he has blessed me so much with my business, and also lastly, but you know, also important is I'm thankful for my friends who are here, who supports me every time and always makes me happy. That's it. One is family unity. Two is good health and more blessings. There's so many, I cannot even count them. So this evening is not only about celebration of Thanksgiving, but it's about celebration of thanks and also giving. When our heart is filled with gratitude, there's no room for worry or complaint. This is Janelle Galar-Pelikayan from Laverne of California. Thank you so much, Ma'am Janelle. Yes, sa California. And of course, kang Ate Charm and Kuya Andro. It's so nice to see you there, no? Ang atong Filipino community po sa US. And sa ilang church na sa celebration nila, diba? It's all about thanks daw and giving. O, diba? Isa na mo guna uyop kung mapasalamaton ka, muhatag po ka. No, kay naaman sa imo ha, so ihatag po ni mo. Una kadumdum, naging ko sa sakto nga verse. First Thessalonians 5:18 day ito. Yes. Moto sa mga Give kapaglaon. thanks in all circumstances. And nindot kayo tanawon nga sila dito, tungod na sila yung mga inanang program, kahiusa sila. So there is unity, no? Especially sa mga apply Filipino. na to na po diri sa ato. Ano nga, in a year, magpasalamat. Nagyo tayo celebration. Actually, nasa mga association before, naging may Thanksgiving celebration at the end of the Every year. month? Okay, yes. Mas year-end party, something ana. Dili man po sa ato, ay kaning December usay, season of giving, season of love, Thanksgiving, tanan na lang na amang throughout the year, no? Nga, okay ta sa tibok tuig, no? Sa bisan sa kasubo o sa kalipay sa tibok tuig. Yes. Nakalahutay gyapon ta. And ga-welcome ta sa bago nga tuig nga moabot. But mga kapaglaom, dapat everyday magpasalamat kita sa Ginoo. Yes. And mga kapaglaom, no, singing is a form of thanksgiving also. Ang minsay sa isa ka awit makakabi ka nato nga magpasalamat tunta sa Ginoo. And just like anyone else, mga kapaglaom, we long to praise the Lord, mga kapaglaom. And mga kapaglaom, here Shote and Sunshine alang sa Harana sa Kabuntagon. Muabot ang katapusan sa dalan, tingali dili na ta makita, hangtod na lang niya ni anang matahong syudad. Sa matang baybayong langit mo.
sa matang baybayong langit. Alright mga kapaglaman, you are still watching Panimbaya sa Kabuntagon World, and thank you so much, Kyrie, sa mga dasig ka mo nga mga Shoti, volunteer diba? dito. Isa to sa AKA atong Shoti. Odiman. Yes. And si Sunshine. Mga kapaglaman, doon ay gihimo nga usa ka aktibidades dito sa Zamboanga Peninsula Mission. No? Isa ni sa ka activity nga connect sa ato ang mga Muslim brothers. So gitawag ni siya Adventist Muslim Relations. Kung unsa ni atong tanawon ni nga video. Gihimo diri sa Siokon, Zamboanga del Norte, usa kini ka meal fellowship with our Muslim brothers dinhi, o ang kasaganan na nambong ang mga batanon kaubanan sad sa ilahang pangulo nga kapitan dinhi sa lungsod, ug nahimong nagamalampuson tungod kay nanambong man gyud sila. Ug gani among nakita nga sila malipayon nga gihimo kini programaha ilang nasabtan og unsa gyud ang 70 Adventist tungod kay wa man gyud sila kasinatian kayo mahitungod sa 70 Adventist, kaya ang ilahang pugnahona nga ang Christians usa lang gyud, pero niining panahon na mas nasabtan nila og unsa ang Adventist ikumparar sa uban nga mga Kristohanon nga mga patulunan sa ato nga palibot. Sa ako mga Muslim brothers, dako kay mong pasalamat sa iyon aning opportunity nga nagkuyog-kuyog di ari karon nga kami na amay dugang na kahibalo sa ato ang mga isuon pod sa ato mga brothers and sisters sa Adventist nga kung unsa pod ang ilahang kailang belief nga kami nagpasalamat sa iyon aning oportunidad nga unta masundan pa nga inani nga higayon sa mas dakong pagtipon, sa dakong pagpreparar para sa amoa gihapon o sa ato . Lord, you've been good to me. There are times I have failed you, Lord, but your love still lingers near and fills my soul with grace. More of you I want to be. Reign in my heart, oh Lord. And when you call my name, help me say, here I am. More of you I want to be, never to doubt your will. My strength, my guide, my only hope. My faith is built on you. And when my faith is weak, help me see more of you. Mold me and make me whole. Here I am. Search deeply within me. Remove my doubts, my pride. If there is one you will save, let me be that child in need. King of my life, you are. Reign in my heart, oh Lord. And when you call my name, help me
say, here I am. More of you I want to be, never to doubt your will. My strength, my guide, you're my only hope. My faith is built on you. And when my faith is weak, help me see more of you. Mold me and make me whole. Here I am. More of you I want to be, never to doubt your will. You're my strength, my guide, my only hope. My faith is built on you. And when my faith is weak, help me see more of you. Mold me and make me whole. Here I am. Mold me and make me whole. Mold me and make me whole. Mold me and make me whole. Here I am. Here I am. Yes, mga kapaglaom, salamat kayo, Tina and Elson, sa inyo ang manindot nga alawiton. Mga kapaglaom, no? Kami yung mga higala nga Seventh-day Adventist nagpasalamat sa atong Ginoo, no, sa panalangin o paggiya kaniya tungod kay atong pakiguban kaniya pinaagi aning atong iglesia diri sa Mindanao. Miabot na og 100 years. Yes. Wow. And Yes. join us on this celebration. Centennial celebration. Yes, through watching this video. Alang sa kasayuran sa tanan, kini nga programa usa kini ka espesyal sa pagkaagi nga sukad himugso ang Seventh-day Adventist Church diri sa Sindangan. Gihandom kanunay ang pagtubo nini o kini siya para sa pagpasidungog sa mga paningkamot sa unang mga Adventista nga niari dirigikan gikan sa Negros Island. Ako gyud kayo akong kalipay nga nagsilibrar diri og 100 years tungod kay ang akong mga ginikanan, ang akong great-grandfather o great-grandmother sa both sides, na-convert sila nga mga Adventista gikan ani nga iglesia. So ako third generation ako nga Adventist, pero ang akong history gikan dinhi kay ang kini nga simbahan sa diha nga na-organize na sila, nagpadala sila og mga missionary sa palibot nga mga lungsod. So ang akong lolo dito sa Labason na-convert, ang ako pong mother side rin na-convert. So, ang akong both parents, nga second generation nga Adventist sila, nagminyo sila. So, muna nga nahimo kong third generation nga Adventist. So, I can trace my being an Adventist, gikan din ani nga Sindangan. Ang kalipay, dili makuan, dili nato ma-explain. No, bali mo ra bag isip apo sa tuhod sa mga siblings sa usa sa kadalaan ng iglesia dire, mura ba usa ka pakapasigarbo nga pinaagi sa among pamilya, usa sa among pamilya nga nakadalaan ng iglesia nato dire, garbo nato dayon with God's blessings nga naabot ta ni nga ika 100 years na atong ikapanghinambog. Dili nako ma-express kung unsa kalipay nako para sa akong pamilya, para sa ato ang mga membro diri sa atong iglesia sa lungsod sa Sindangan. Dili nako matukib ang kahong kalipay na naabot og 100 years. Gusto ko nga mabawa nila nga ang Seventh-day Adventist is the real church. The real church of God.
kinanglan atubang sa Ginoo pinaagi sampo. Doon natay 1 week community services nga gimo agi og pagpasinungog nga ang atong buhat dili lamang sintro ta sa pagsagyaw sa mga balita kundi ipakita nato ngadto sa mga tao og nining nga iglesia nga sa kanunay concern ta sa panginahanglan sama sa gibuhat ni Ginisos sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang ako lang challenge sa mga pioneers, sa pamilya sa pioneers, o sa tanan magkaigsunan nga nagkonvertido sa maturan, nga maghugpong ta sa buhat sa Ginoo pagpanaog og hamili nga kalag. Kay aron nga matapos na ang nakong buluhaton, daghang madala nga mga katawan sa tilan sa Ginoo, o magkalipay ta sa langit nga puloy-anan nga daghan ang nanguluwas sa ginharian sa mga langit. Be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. But how can we give thanks if we lost our job? How can we give thanks if we've been diagnosed with an incurable disease? How can we give thanks if we can't conceive? How can we give thanks if our friend refuses to talk to us? How can we give thanks if our marriage is falling apart? And how can we give thanks if we don't know what the future brings us? You see, these questions might hinder us to always be grateful to God. But have you ever questioned as to whether we are obliged to thank God for this? Is there any thanksgiving recorded in the Bible? People of different walks of life have their own way to thank someone. But does God provide us with standard or proper in how to thank Him? Through the highs and lows of life, why should we be grateful to God? Strive hard to eradicate the ungratefulness in our heart, and when it's hard to be grateful, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, how grateful are we to God? And usahay, no, bisa sa itong kalisod, we're told, magpasalamat gyapon ta. Nya dili gyud na siya lalim nato nga buhaton kay kalisod-lisod na gani. Mo na atong istoryahan karong buntagan. Diri kauban nato ang former president sa SPUC or South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, and now gidala na ni siya sa Asia Pacific Division as the Field Secretary for Evangelism, Pastor Edwin Golfan. Good morning, Pastor. Hello, Pastor. Good morning. Good morning. Good morning sa atong tanan mga viewers karon og maingon man sa atong staff dinhi sa Hope Channel South Philippines. Salamat kaayo, Pastor, sa imong pag-share sa imong time sa amoa. Kay ba dito na ni siya manglakaw na ni siya og it's good to be back home. Yes. Home ang yun. Be it ever so humble matud pa nila, there's no place like home. Tinuod yun. Nothing feels like home. Bao, kauban na ito mga kapaglaom, no? Si Brother Fitz, kay si Brother Awing, napod siya iyahang obligasyon nga si kaso karong mga puntaga. Hopefully by next Sabbath, yeah, he will be with us. Happy Sabbath. So, Pastor, pagpasalamat ang atong istoryahan karon kay, di ba, mudayon na siya last week, ang Americans nag-celebrate og Thanksgiving. Oo. November. Unya kay December murag mo na po na sa ato ay celebrate murag end of the year daw kay tagpasalamatan. Pero kaning pagpasalamat, Pastor, ba, is it a responsibility or obligation nato sa Ginoo kay creation man ta niya? Para nako ang kanang pagpasalamat himuon na lang gid siyang integral part sa atong matawag tag positive values kay ang kanang mahimo kang expressive of what you have received. Usa na siya sa pinaka-natural nga angay himuon sa tao. Pasalamat siya, magdaig siya sa Ginoo, magpasalamat siya sa uban nga nahimong hinungdan og naunsa siya karon, naunsa ko karon. Pasalamat is an integral part of moral values. Mura na siya innate, di siya murag mo lagi innate na gyud siya, no? Kay part man gyud na sa imuhang pagkatao pod. Ba lisod sa kayo kundi magpasalamat siguro. Bro, usually na tong reaction no, always sampo naghimo nga sa gamay nga butang thank you, thanks. Indot siya sa feeling. Diba? Kay it has, diba, ingon sila mga kanang doctors daw, saying thank you can uplift your spirit as well, no? So, Pastor, speaking of thank you, na ba'y recorded nga Thanksgiving celebration sa Bible? Kung naunsa ni siya? Actually, ang gihimong pattern sa United States, for example, kay sila may nahimong pattern na to ining Thanksgiving celebration nga last
Thursday o last week of November. Ang gikuhaan gyud anag pattern ang Exodus experience sa Israelites. When they came out of Exodus and then they went into the promised land, sumala sa saad sa Ginoo, mao man na ang gikuhaan lag pattern kay the Europeans from England migrated to the United States. There was persecution in Europe. So they went to a place nga matod pa nila makabaton sila og kinabuhi nga may freedom ang expression of religion. So ang Thanksgiving nga gihimo sa Plymouth kana sa Massachusetts sa 1621 sa history sa United States, adto na nila gi-pattern sa Exodus experience sa flight nila from Egypt to the promised land. So nindot po kayo, Nindot, no? Sa biblical basis. Correct, no? Biblical Nasabtan yun na to history. ba nga naging siya connection. No, kay them being one race. Baka to sa mga Israelites nilakaw siya, pastor. Muna no? pattern sa Thanksgiving nga gihimo sa US. Then later, nahimo po dyan ka ng harvest celebration sa mga... 2 years later, 1621 man tong ilang celebration gyud sa Plymouth, Massachusetts. Apan 2 years later, mura gi-declare na sa ilang present government, society na nga naanay freedom, ang kadagaya sa panalangin sa Ginoo ato ning ipakita sa Ginoo pinaagis pagdaig sa iyaha. Sa abot sa ilang pangabudlay, human sa ilang pagpananom ni anang ginganlan nato karon og new world ang United States. Even in the Bible na po yung mga scenarios nga hatag gid pod og offering ang mga tao, di ba? It's a form of thanksgiving. Oo. But the Bible records several, many good siya, pastor. No? Pero pastor, ang pangutana ba, when you give thanks, does the Bible does it have a standard nga inani dapat ka magpasalamat? Baka na murag naging exact amount di sa ba? baron. O inana. Exact action. Offering of this. Actually, ang pattern yun sa Thanksgiving, o hisguta og original, matawag tag ang first nga Bible expression of Thanksgiving. Voluntary on the part of man but still following the prescription of God. Ang pag-build sa altar, for example, og trisapon nimo ang pag-build sa altar, dito na magsugod pa sa Garden of Eden. Because the first one who built the altar was Adam and Eve. Later, ang iyang anak sila si Abel o si Cain, nagbuhat sila ng altar. But ang point na kumauni, kanang building of altar, which is an expression of thanks to God for His grace, ang kaluwasan nila, human sila nakasala, o ang thanksgiving po nila sa provision sa Ginoo, prescription gyapon sa Ginoo ang ngayon nato sundon. Kaya ang atong makuhaan ana og sample si Cain ug si Abel man. Nag-intend sila pasalamat sa Ginoo, paghalad, pero ang kang Cain, unsay paagi na ko pagpasalamat sa Ginoo, mo ni akong gusto himuon. Apan si Abel, ang akong himuon nga paagis pagpasalamat sa Ginoo, ang paagi nga iyang gipangayo nako. So, bisan pag Thanksgiving ang ato, voluntary na on our part. We should still follow what God's will is. Muna, ang building of the altar was for the burnt offering sa lamb nga nag-shed og blood. Dili katong building of altar nga butangan ako sa gusto na akong ibutang kay dili man pwede nga magpasalamat tas Ginoo nga ang ato rang kaugalingon may ato sundon. Kay murag may isang contest na dayon. Salamat tas Ginoo, ato gyapong sundon ang prescription sa Ginoo. Ay, kanindot ba? Murag siya kanang unsa na, you cannot just be like doing. Pero pastor, pasabot pastor ana nga naa po lugar kanang atong pagpasalamat nga dili gyud siya dawaton sa Ginoo. Just like the story of Cain. Yes. Muna siya ang akong himo nga pattern. Because the intention of Thanksgiving is to give honor and praise to the one whom we are expressing our thanks. Di man pwede og ang atong himuon butang nga wa niya dili niya kabubuton or butang nga dili mo imakapahimuot niya. Ang makapahimuot niya gi atong himuon. So that explains nga innate siya no, murag intrinsic sa to pastor no, nga murag you give thanks to, not because you give thanks because I want, murag bitaw kay pwersa na lang siya. Willingness gid mo nga ibalik sa Ginoo kung saan gihatag sa imo at the same time. Matong sulti ni pastor gid nga sana voluntary gid siya nga pamaagi. And pastor no, speaking of nag-mention daw thankfulness, usually atong gisgutang is positive. What i-advise sa Bible sa to ang magpasalamat ka in all circumstances, pati including katong mga negative, mga sufferings bisag nagproblema, no? Nganong kang gisulti na sa Ginoo? Na ug ato bitang kuaw ng pattern sa experience ni Job.
Grabe man to, wala pa man ko'y nakita nga tao nga equal og trials sa kang Job. Until now, nag-research pa ko ano ako kita. Because ug matawag ta sa iyang kahimtang sunod-sunod ang grabe nga tragic. Nagdagan-dagan gud ang mga newscaster nagpahibaw niya nga ingon ini wa panahuman ang isa nasunod na sad. Apan if you look at the last verse of the first chapter of Job, chapter 1 verse 22 man tingali na. Okay. Ang point dito nag-ingon nga apan ni ining tanan wala ni Job pakasad-a ang Dios. Gidayeg niya ni kat parehatong hangad niya sa langit. Ingon siya Ginoo, gi pabuto ko nimo diri sa yuta nga walay bisti. Pabalikon sad ko nimo nga wala dalaygon kagihapon. So, ang essential nga part sa Thanksgiving is to give glory and honor to God. Amen. Kay pareha ko na ang text nato sa Romans 8:28, all things work together for good. Wala nag-ingon ang verse nga all things are good. Ayun. For good. But All. work together for good. Yes. Not necessarily that all things are good. There could be a lot of things that are not good. They are bad. Ibutang ta sa atong kaugalingong kinabuhi. They are bad. But it will the turn Lord out. can turn it for good. Meaning eventually, kung dawato nimo ang nahitabo nimo ron, daigon gihapon nimong Ginoo, ang Ginoo kamo ang mangitag paagi nga kanang negative nga nahitabo nimo, mahimo nang positive para nimo. Nindot kayo. Salamat ka. Ba? Siguro instead of blaming God, give thanks to God. Correct. No, because of Makatawa ang blame. Tinuod ba? Bisag sa kalisod, magpasalamat mo gina siya. Daghang kay salamat po, Pastor, no, sa imong pag-share sa imong time. Pastor, would you have like a parting message or last message sa ato ang viewers o imuhang greetings sa ato ang mga kaigsuonan sa Asia Pacific Division? Okay, unahon lang ako greet ang akong pinalangga kay 9 taon siya sa balay karon na fractured ang iyang left foot, murag na immobile siya in a few weeks, but I'm praying ma-healed na siya para mapadayon kay daghang para ba siya schedule for the year. Usab akong greetings sa akong father. Nag-celebrate siya last November 21, 90th birthday. Wow! 1 week after, nagpasalamat sa Kos Ginoo nga tagaan ko niya kay gayonan nga mag-celebrate sa akong birthday November 27. But I am also grateful. Related. Thank you. Mga shock yun ta diri ba mga part gyapon na sa atong Thanksgiving. But we also want to greet our supporters and followers of this program all over the world. Ang atong nakita ang brethren kaganina sa Covina, our brethren from Chicago, o sa uban pa nga mga nasod. Mismo mi ang naghatag sa ako ining attire. Ang atong brethren from Bangladesh. Akong pasalamatan sa sila o gi-greets nako si Buntaga. Oo, daghan ka yung salamat, Pastor. Magbalik-balik ka, Pastor, ha? Yep. Okay. Huwag no, mga kapaglaom sa gikaingon pa ni Pastor, no, in all things magpasalamat yuta sa Ginoo, not because we feel nga obligated siya, but because that is our kanang intrinsic siya sa atoa as creation of God. Ug sama ni mga kabataan nga gahatag kanunay og pagpasalamat atong tan-awon ang Kids Station. We're gonna tell you what Thanksgiving is all about for us. T for truth, because you can always find truth in God's Word. H for heaven. Heaven is a place where everybody is happy. Yeah. A, answers to prayers, because God always answers our prayers. N is for nature. God speaks to us through nature. K is for kingdom of God, which is unshakable. S is for strength of God. G is for the goodness and grace of the Lord. I is for my identity in God. V is for victory over sin. I is my inheritance in heaven. M, name of the Lord. G, God is good. All the time. Happy Thanksgiving! Yes
yes, mga kapaglaom, no, aniya na po kita. Og, like December 1 is very special because like, muna gini siya culmination sa ato ang Christmas Day. But, December 1 is also very essential as the world is celebrating a HIV/AIDS Day. And we understand that this is one of the diseases nga dako pa gyud kaayo siya kanang atong sabtunon kay ang cases is ga taas gid siya, no. Og with us this morning to enlighten us on unsa yun ang kamatuoran ani nga sakit is a peer educator of the Department of Health Region 10 and my former student. Ba, lahi ra gyud nakalimutan karon. I once was teaching with sa iyaha karon siya na po na magtulo sa to. Mga kapaglaom, no, with us, thank you so much. Sa imuhang time is Mr. Ace Julius Isqueta Villamor. Thank you so much, Ma'am Ange. Good morning po. Salamat kayo sa pagmatano. Okay, ma'am. Og sa'yo. Okay naman, kaya ra. Diba? Kaya ra. Okay, no? No, the very reason I'm wearing red, not just because it's Christmas, but it's because also of the World AIDS Day. Okay. So, sugdan na to siya Ace ng Pangutana kay always magini siya Is this disease, HIV/AIDS, a disease of promiscuity? Well, being promiscuous and having multiple sex partner is one factor or gives you a higher risk of contracting the virus, but not necessarily mean nga mo'o gyud ang rason nga magka-HIV ka. Because one person I know got the virus from his first boyfriend. So not only did he lose his virginity, but also got the virus in his first intercourse. But if you are promiscuous and having no protective sex, not responsible enough, then there is a higher chance of you getting the virus. Okay. Lagi ba kaya protected? Kani siya. Kaya, di ba, with the recent nga salida nga hype kaayo, di ba, Bohemian Rhapsody, we understand that the lead singer really died of HIV/AIDS na iyahanggi ka, but kaning duha, HIV o AIDS, unsa man siya, incurable gyud ni siya nga sakit? So, as of now, when we get the HIV virus, and then possibly because HIV will be eating our immune system, more likely, there will be opportunistic infections that will enter our body. In our country, most commonly is pneumonia and tuberculosis. If dili siya maagapan through early medication, then pwede nimo ikamatay through tuberculosis or pneumonia. And if you die because of those disease, because you have HIV, ang condition ana is called AIDS. Okay. So, one way or another is, if you get detected early, nga naapa ka sa HIV level, wala pagka nagkakuha opportunistic infections, then there is a medication called ARV, antiretroviral medication, which can suppress the HIV and then can maintain you, and then you can go back to normal. Though the virus is inside your body, it can never be removed as of now, but when you take the medication, that's twice a day, and it's free from the government, then you can live a healthy lifestyle as of anyone else. And if you take the medication, first is you will be undetectable of HIV. Kagipatulog naman niya. Okay, so dormant na siya. Yeah, dormant na siya. And number 2 is, dili na ka makatakot. Untransmittable na siya. Okay. Pero lagi no. Kanilang, briefly lang siya Ace, kay duha magud ni siya. HIV o AIDS, are they like one disease? HIV is the virus that will attack your immune system. AIDS is the condition where you have multiple opportunistic infections because you have no immune system because kinain na ni HIV. Okay. So that's why i-boost nimo imong immune system. Yes. Alright. Kani, unsa gyud ang mga misconceptions sa HIV? So, kita mga Pinoy no, daghan gyud mga misconceptions Isa, gyud permi. For example, contracted na siya kung matapad ko, ay matakdan ako, ana na siya. One way pag yun, Ana, is dili kita dapat not through touching and then not through kissing. Because wala yung HIV sa laway. Dili kita makatakod, Ana. Basin pag multiple kisses of multiple partners, dili ka matakdan. The only way nga matakdan na ka is through unprotected sex, through blood and blood products or blood contact with a positive, with a blood nga na ay HIV, through the breast milk, and then also through vaginal fluids and the semen. Okay. Kada naging upat ka body fluids ang makatakod sa imuha kung positive ang tao. Nga may infect sa imuha. One misconception is, ang HIV is gikan lang sa bayot or sa homosexual person. Ayun. Which is dili good because HIV means human immunodeficiency virus. From the word human.
anyone who is human can get infected with HIV. Ah, okay. So dili na siya nga murag exclusive lang siya sa mga gays. Ways, nila po. Anyone lang yun Anyone. siya. Even lesbians, straight. Yes, everyone. Oo. Basta di lang iba. So you have to be careful. Ace, would you have like, thank you so much no sa imong time, but unfortunately we really out of time. Would you have like a message sa ato ang mga viewers on how they'd be protected? Kay murag ang prevalence kay taas kay despite bad the challenge is taas na kayo ang mga efforts sa government niya nakikumpetensya paghihapon ang rate of incidences. Correct. Oo. So one way of us having more caution and not contracting the virus is actually following the simple ABCDE rules from the government that we advocate so much. A is abstain. Abstain from sex if kaya. Please abstain. If dili kaya, at least be mutually faithful to your partner. Please be faithful. Kayo lang dalawa talaga. And then if di kaya rin, at least letter C, correct and consistent use of condoms. Ayun. Then letter D, do not drink alcohol and do not share needles. Do not drink alcohol because if you are drunk, you forgot to insert condoms. Oh. And then if you share needles, possibly blood-to-blood contamination. Ayun. And the most important of them all is E. Please educate yourself and educate one another. Ayun ba? And never if ever magani, di ba? Kung murag na katong, you have to check yourself, and if you have it, do not be afraid. Ayaw siya itago. Dili yun siya itago. Kaya if you are positive, it doesn't mean nga it's the end of you. Kasi there is a medication for you to live on. Correct. Kung magtambal lang ka, padayon sa kinabuhi. You can live up to 100 years old kung healthy lifestyle and with the medication ka. The only difference is magtumar lang ka og tambal. Mas hadlok pa ang diabetes kay kung mag-over ka sugar, pwede ka mabuta, pwede ka maputol ng tail. But HIV, just take the medication and then live forward. Ba? Lagi siya. So mga kapaglaom, no, I hope in this nakahatag mi sa inyo ha o gamay nga kalinawan sa kung unsa gyud ni siya, kaya nga tuang intensyon na no is makatabang ta para mababa na kung dili magani maundang ang mga incidences of HIV/AIDS sa ato ang community. Daghang kaayong salamat, Ace, until next time. Yes, Mama. Yes, thank you so much. Og moving on mga kapaglaom, adto ta sa MSU IIT kay si Dr. Prime Ragandang ana siya gihimo nga partnership with DepEd. Ato ning tan-awon. Almost every day we got to encounter conflicts in various circumstances. Sometimes it is with our friends, neighbors, co-workers, and most of the time with our family. Today, November 29, 2018, at Ideya Center, Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, Dula-Dula ug Pakig Sandurot, an arts-based approach addressing to women and men's vulnerability to conflict was conducted. Dula-Dula ug Pakig Sandurot, the arts-based research program of MSU IIT, has drawn our class, my pupils actually, into a life-changing experiences. And then we have learned to know ourselves better, and we have shared our ideas, our thoughts. Pagbutos sa Marawi Siege sa 2017, nakitaan sa mga pagtuon nga kung naay mga naapektuhan pag-ayaw, wala lang kundi ang mga kabataan. So ang project is to how to counter violent extremism pinaagi sa arts-based nga approach. Nag-develop ang MSU IIT sa ka-workbook wherein gigamit ang dula aron sa pag-develop sa empathy sa mga bata. And then we partner with the Department of Education kaaron nga ang mga teachers from DepEd sila ang mag-implement sa mga program sa ilang mga classroom. For the partnership of this program, the Education Support Services Division of the Department of Education Region 10 is actually looking for research-based programs in preventing violent extremism. The Department of Education is part of that vicious cycle of conflict, especially here in Mindanao. Our advice is simply we have to be humble enough to accept these complexities, and we have to take the plunge in addressing conflicts by way of listening to our collaborators, to our stakeholders, to our colleagues, to our friends, so that by doing so we are able to understand their perspective.
With the aim of attaining peace education, this program is very useful as we aim to solve conflicts and the want of being vulnerable in every circumstances faced, especially to our students. Remember that even if this earth sins, still Jesus Christ wants peace and love to everyone. This is AJ Galvez for In Harmony Beat. Mayang buntag mga kapaglaom, mag-happy Sabbath kaning tanan. Nasa pita sa itong segment ang Let's Pray Today. O kining higayon na itong gahin alang sa itong bahimo sa itong hiniusang pagampo sa 777 prayer. Ang atong kauban sa pagampo, ulalain ko ni si Pastor Gufan. Pastor, thank you so much sa parang nga pag-iuban. O ganiya ba sa mga prayer request atong pagabasahon. Una, happy Sabbath everyone. Hello sa mga taga-Malubal Church in ZPM. Please pray for our new church building nga magmalampuson kini ug himo pinaagi sa tabang sa Ginoo. Daghang salamat. And next we have please also pray for Miriam Fordan of Kidapawan City. Ikinahanglan siya mag bypass operation pero as of now dili pa sa matagan og schedule kay naa pa say pneumonia. Natong iyampong ang Ginoo mag-ayo kaniya sa iyang sitwasyon karon. And also Pastor, gimension mo kanina atong iapod po sa pagampo si imuhang wife no si Ma'am Vicky Gulfan. Tungod ka doon na siya fracture ang left foot. So inaot nga maayo siya sa daling panahon. Pastor. May I invite every person now to bow your heads as we pray. Our great God and our Heavenly Father, we bow our heads before you. Our sign of recognition that we are coming to the throne of grace for our petition and pleas. Today we want to join with the rest of the world who are celebrating Thanksgiving during this week, the last week of November, because we have all reasons to be expressive of appreciation for everything that you have done in our lives. We are also grateful that this Sabbath morning we are able to call upon you along with everyone, every viewer of the program. We bring unto you the specific request for prayer that we have received. First, we want to ask you to bless our brethren in the Church of Balubad in Zamboanga Peninsula Mission as they are starting a new building, a new congregation. May this also be a symbol of a spiritual growth of a company of believers in that part of the world field. We pray for Mrs. Fordan, who is supposed to undergo a certain operation but cannot be because of some other health hindrances. Lord, bring healing upon her. I pray for my beloved who has been suffering from the left foot fracture that has caused her to be immobile. I pray that you continue to bless the healing so that soon and very soon she will be back to active ministry again. I ask you, O God, to bless the coming evangelistic meetings that will be held in Baguio by Dr. Gay Tanamal and us, some members of the staff in Southern Asia Pacific Division on December 15 to 22. Lord, there are still a lot of things that needs to be done by your church to fulfill what you have asked the church to do, the spreading of the good news of salvation to the world. Because we know, Lord, that you have given this task to your church so that this work, as soon as it will be finished, you will come to this world and gather the redeemed into the heavenly home that you have prepared since the time you ascended. I pray for your blessing upon every single viewer of our program here in Hope Channel, particularly the Panimbaya Kabuntagon, and all others who have been blessed by the ministry of this television ministry. May every single person who has received the blessing come to you with praises and thanks. We also pray, Father, for your blessing upon the young people who have volunteered their services for this ministry. Thank you, Lord, for hearing our prayers and for being so good to each one of us and to the work you have left the church. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. O sa ato mga kapaglaom, kung adto na kamoy mga prayer request, pwede ka ninyo padala sa ato ang Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usab sa
nyo makita ang mga contact numbers sa atong TV screens. Okay, now let's pray today where you don't have to pray alone. Si Jesus lang ang akong mahalon. Si Jesus lang ang akong higugmaon. Kay diha kaniya maangkot ang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhing sa igsuon, padayon sa unahan, kay siya mutabang sa imong kalisdanan. Kay diha kaniya maangkot ang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhing The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Yes, mga kapaglaom, maniya na po kita para maghatag og tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, good day ma'am or sir sa Panimbaya. Magpatambag unta ko ma'am, isa ko ka Christian, converted ko. Akong asawa mismo ang naka-convert sa ako ma'am. Tas karon nagabit siya ug kauban gyapon sa simbahan ang nakabit niya ma'am. Anak sa leader namo sa simbahan. Unsay angay nako buhaton ani ma'am kay lami na kayo mo patay og tao ma'am. Uy. Usa ka rebelde ko dati ma'am. Almost 5 years dili ko gusto makasala ma'am kay kitalikdan na nako ang pagpakasala. Mapasalamaton kaayo ko nga nahimo kong Christian apan sa akong kaagi karon grabe kalisod. Palihog tambagi ko ninyo ma'am. Kanla ba? Ba? Ay bali marag lisod no medyo mga kapaglaom atong sugdan pa naa si Pastor Gulfan ang kung maglisod magani tambag ani kay medyo lisod yun siya no. Naa si Pastor Gulfan yun ang mag-closing ani sa atong kuan. So context no gi-convert siya kaya ang asawa pag yun ang nakapa-convert sa iya ha so faithful nang yun unta siya daw bikay na sila marital problem. Unya na pag yun uban sa simbahan anak sa leader ang kabit. Ma-remind siya everyday. Oh, di ba? Bakit na Manila? Okay, or simba ka. mag-church siya, makita niya, no? So instead na mamati siya, ma-divert siguro yung attention. Or grabe ni siya nga pintasyon, Pastor. In short, isod kayo ni siya nga sitwasyon, Ma'am. Oh, lagi ba kay murag triggering nga unsa man gyud ka mo balik ka sa imong karaan nga pamaagi or mo padayon ka dadto. Pero na ay challenge. Oh, pero bitaw no mo gini siya Pastor no ang dula sa atong kaaway Pastor no. Yep. Ba, sige sugdan na to Fitz ikaw isip unsa man ang isa ka batan-on. Unsa atong matambag sa iya ha. Sir no una salamat kayo sa pag-share sa imong concern sa moa. As much as possible pa kamo tanan mo nga maghatag og enlightenment po sa mo. I would like to suggest siguro kung namoy anak siguro pwede na to ihangyo na tong inyong anak nga may mahimong bridge sa inyong duha if ever medyo usually magod sa mga problem sa family ang usually makapa-connect sa mag-asawa kay anak
magpabilin sila tungod sa anak. At the same time, pwede mo i-ask imong self if ano ito self-evaluation ba? Ano kang nabuhat to niya? Base na po siguro kayo pagkukulang. And pwede po din mo sa i-confront o istorahan ninyo kung anong nahimo po to niya. And if dili siya ma-settle sa inyo nga conversation, pwede nyo ihatod sa kanang gisaligan nimo nga kauban sa church, nga dili pa siguro katong involved sa situation. Any person nga masaligan nimo or yung parents baka nga mo'y magpatunga sa inyo aron ma-settle gyud sa problema. As much as possible, kaya solbaron nato lang siguro pinagi lang sa pag-istorya o kauban sa pag-ampo. Ba, so istoryahon ang ginikanan if ever kung naa sila'y anak. Ang hulam sa ta sa ibang microphone. Sorry. Ako diba? na. Bing. Unsaon nato siya, Bing. Lisod bitaw jud kayo na iyang sitwasyon. Siguro, ang ako na lang ma-share is, dili na lang siya mo jump into a decision bitaw nga mag-regret siya. Kay naraba siya ka ng kaagi sa una. Lagi, triggering kaayo. And what if ba, kung imo nang buhaton, murag mo trigger na noon to, unsa jud tong imo ang ways before. Niyang mas hadlok na noon kayo. So kana lang, ayaw ka magpadala sa imong emosyon, dili ka mag-decide sa mga butang nga naa ka sa kaaligot-gut ka suko kay baka mag-regret ka. Correct. And also pod, know your rights. Kay kuan na ba sila no? As a husband, kay I think kaipon pa sila. Kaipon pa siya. Wala na siguro. Kasal na siguro niyo. Kay umaiman siya nga naa daw ang kabit sa kuan. Kay let's not read what is not there na. Ano lang siguro kanang know your rights as a husband kay as iya pa man jud ng asawa. Correct. Wala man naka-mention diha nga unsa ba gabulang na because legally separated sila. So ana lang. No. So within the kanang bounds of humanity. Yes. Do not be tempted. Bisag sakit kayo. UP, unsa itong may istorya? Lisod gid kayo yung sitwasyon, no? Actually kami ni Fitz, unsaon ka na mo ni, no? Lisod pa dumingon, may makasabot mi sa mo, kadili gid mi makasabot pa, di ba? So, happy lang ko para nimo nga nahimo kang Christian, di ba? And nangayo jud kag tambag before ka ni decide kung unsa imong buhaton, no? Wala jud ka nagpadala sa imong emosyon. Despite sa mga nahitabo sa imo. Siguro simple akong tambag sa ilaha nga, control lang yun sa imong emotion. And since couple man mo, na kay panahon dapat mag-istorya yun po siguro sila kung unsa na may nahitabo. Kung kaya pa ba nila gi-istorya, no? And kung dili gid ninyo masettle nga kamo lang, actually, naatay mga legal processes ana kung nakasala gyud ang imuhang wife. Grabe no, legal dili. So dili kung after na istoryahan nimo decide ang imuhang wife nga dili na ko ganahan nimo. Ana magbulag na ta. Kaysa siya ang muhatag og hustisya, di ba? Nga makasala siya, muduol na lang siya legal. Mangayo siya og kung sa may dapat, yes, assistance. And I believe gitugot ni siya nga mahitabo sa imuha kay nagtuwang Ginoo nga imuha ning makaya, di ba? Imuha ni siyang malampusan. Isa ni siya sa pinakalisod nga mga pagsulay nga imong magian sa imong kinabuhi. Pero kung imong makontrol ang imong kaugalingon, naa kay ma-learn ani, no? After all these things, na kay ma-learn and you will become stronger and mas proud ka sa imong kaugalingon. Maguba na tanang relasyon, ayaw lang ang imong relasyon sa Ginoo. Kana lang ato ang ampingan og ayo. Tinuod ba? Seek help. But daw bi pastor. Unsa atong maitambag sa iya pastor? May usa ka verse sa scripture nga akong nahuna-hunaan nga i-share sa imuha. Ang verse nga nag-ingon sa 1 Corinthians 10 verse 13 na nag-ingon, kaninyo walay makaabot nga pagsulay labaw sa inyong maarangan. Amen. Ang Ginoo kasaligan ug dili niya tugutan nga sulayan kamo sa buta nga mapukan ramo. Inig-abot sa pagsulay, doon na siya tugbang nga grasya. Now, ang akong i-appreciate ining imong confession karon ang imong paggamit sa term nga convert nako. Meaning, nausab ka ng word nga convert go, dili ka na mao ikaw kaniadto. Yes. Nausab ka na karon. Ang kining word nga pagsulay god, parehara man gud ni sa test o sa eskwelahan pa. You have only one thing to remember basta naa ka sa pagsulay.
dili nga mapalpak or dili ka kapasar. Basta sulayan gani ka para sa test, ang i-determine mo, you will pass the test. Because that's the purpose for the test. You see, ang iyang word nga pagsulay sa English test, tulo man na siya ka word sa English, usara na siya ka word sa Greek. Kanang perasmus sa Greek is translated in English as to tempt, to try, to test. Kanang tulot. Trial, temptation, and test. Ug imo na siyang tan-awon, murag tulo ka lain-lain, pero sa Greek, usara siya kabuok. Consider it a temptation kung murag mo sobra ang awhag sa yawa nga, hala, kalimti na nagunsa ka, balik sa imong karang kinabuhi. Muna yung lag temptation. Pagsulay, test, sa ato pa, barugi, kay igo karagisulayan, aron nga makita nga, wa gidi ay ka mapukan, human ining imong kahimtang karon. So ang akong tambag, first, dangop sa process sa church. Na og nakasala na ginang imong partner, come to the governance of the church. Na procedure pag deal with ana. Correct. Apan, ayaw himo ang mapaga na pod ang maangin ang inyong kidibok pamilya. Kay walay problema nga dili masulbad. Amen. Makapasaylo ka, lisod man tingali na isulti kay kanigud usahay mo tambag matod pa sa uban, it's better said than done. Tinuod na, mo sympathize minimo anang bahina ug dili na siya sayon. Apan hinumdumi, tugbangan kas Ginoo sa kadagaya siyang grasya, labi na kung mapasaylo ka. Amen. As I said, pasagdi lang ang Ginoo, ayaw lang pakawala sa paglaom, dangop sa Ginoo pinagis pagampo, ipa-implement sa church ang angayan para sa imong asawa, apan kung it will go beyond that, nanhimua ang legal nga sama sa tambag ni Yok ka ganina, anha na ka sa legal nga procedure. But as much as possible, mend the problem. Do not allow the crack to be wider. Correct. Kung mahimo iuli ang labing sayo, labing maayo. Oo. Diba? The mending would include, Pastor, nung nga dili na gyud siya mo go katong giingon nga yang gihuna-huna. Temptation. Bitaw, brother, no, kanang kami gyud masabdan gyud siguro nimo kung sa ang among concern gyud sa imo no, kay as makita mo gud nimo ihimplo ang iyang asawa unta unya na inana but dili pud masulbad ang problema kung dungagan yung problema. Tinuod. You cannot make right out of the wrong. Correct. You cannot solve the problem by solving another, by making another problem. Tinuod. So mo na siya no, ang ato ang letter sender no, dangop sa Ginoo kay lagi ingon ni pastor, wala gyud problema nga ihatag niya sa imuha nga dili na siya kaya. Kay actually grabe ni siya nga pagsulay, gyud siya acknowledge gyud ni siya nga pagsulay. Pero pagsulay ra gyud ni siya, naara gyud ni siya gyapoy kalampusan, no? And padayon sa pagampo, although sakit man siya nga makita nimo sila sa simbahan, pero sa gingon nato last Sabbath, di ba? Focus your eyes on God. Your faith on God and not on men. Di ba? Sa katong ato ang dear Panimbaya last Sabbath. No, I hope nga na enlighten ka na mo ani, so duha imuha, you go to the church even if leader na iyang amang, di ba pastor, kay leader magudang iyahang ang amahan sa ano, church procedure, di ba na may church procedure, so you are protected on that. At the same time, kung di naman gani, well, all else fail, napod siya legal nga procedure, but never put things into your own hands. No, magpadayon migampo sa imuha mga nga letter sender, no. We hope that karon at least nalighten ng imuhang burden. Og happy Sabbath. We hope to see you in the church. No, sa atong mga kapaglaom viewers nato, if you have problems that you need to consult with us, you want to share with us, feel free to contact us either through our Facebook page or through our mobile numbers. Og magpadayon ta mga kapaglaom kay bag-o lang, fresh na fresh ang ato ang technical mo nang medyo na mi-challenge karon. Gikan sila sa ipil kay nagkandak sila dito og workshop ato ning tan-awon. Kapin sa 15 ka mga kabatan-onan ang nagkat-on ng video editing, camera tricks, og lain-lain pa nga mga workshops nga gihimo sa Zamboanga Peninsula Mission Headquarters niadtong Nobyembre 26 hangtod 28 kauban ng SPUC Hope Channel Manager nga mao si Sir Johnster Kalipod. Sa tulo ka mga adlaw nga pagtuon, nagbalipayon ang mga kabatan-onan nga ilang nakutlo gikan sa mga lectures ug hands-on activities. Tuwas pa niana,
Nadasig ang tanan nga magpagamit og mopartisipar gayon sa media ministry kay kini usa ka pamaagi sa pagpahad sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban. May adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Ako makauban karon, walay lain ang usa ka youth leader sa Western Mindanao Conference, Osami City. Rini Boy, good morning. Good morning, Kuya Weng. So imo ko karong kuyugan dinhi sa Mountain View College sa pagsayod sa atong mga kapaglaom karon. Unsa man nato pangutana sa atong mga kapaglaom? Ang pangutana nato usara. Dunay tulo ka parabola sa nawala nga mga butang. Una, ang nawala nga anak. Ikaduha, ang nawala nga kwarta o ang ikatulo. Mo na ito yung pangutana. Mo na atong pangutana. So ready na ka? Ready na kayo, Kuya. Okay, so go. Tara. Dunay tulo ka parabola sa mga nawala sa Biblia. Una, parabola nga sa nawala nga anak. Ikaduha, parabola sa nawala nga kwarta. Ikatulo. Unsa man na ikatulo? Sure. Sige. Wala juga idea. Wala. Ready boy, unsa to? Ang ikatulo, parabola sa nawala nga karnero. Makita na siya sa Luke chapter 15. So, palo na ka? Sige, pwede na ka motubag. Una, ang nawala nga anak. Kaduha, ang nawala nga kwarta. Unsa man ang ikatulo? Okay, sige, una motubag ninyo. Ikaw. Nawala nga karnero. Karnero, ikaw. Karnero nga ron. Ikaw. Ikaw. Murag kanding masih to, puti man karnero. Ang tubag, ready ba yun sa? Nawala nga karnero. Tama. Nawala or lost. The first one is the lost son. The second one is the lost coin. What is the third one which is lost? Sheep? Sheep? Ikaw. Ang correct answer, isa. Sheep. Very good. Yay! Ay katong nawala kuan. Kwarta, anak. Sheep, the lost sheep. Dili mo tong anak. Sige. Tapos ang kwarta. Kwarta gani. Sheep. Sakto to. Tama to. Karnero, sakto. Salamat kayo. Parable of the lost sheep. Parehas gyapon. Kaya nag-practice naman bid diri sa pagpangutana nadunggan naman. The lost sheep. Okay. Sa Biblia, dunay tulo ka parabola nga nawala. Unang nawala, parabola sa nawalang anak. Kaduha, nawalang kwarta. Unsa man ay ikatulo? Wala kong gugma. Unsa man gyud? Wala gugma kani. Wala ko kabalo. Lamb? Manaminaw siguro ni siya. Sige. Adunay tulo ka parabola sa Biblia. Parabola sa nawala nga anak. Parabola sa nawala nga kwarta. Unsa man ay ikatulo? Nawala nga Coin. kwarta gani. Sa man? Lost sheep. Ikaw. Dili mo copy-paste, dili. So, ang tubag rin boy. The lost perfect Perfect bro. sheep. Kunya wala na. Ang clue. Ang clue. Sige, taga-anak ko Kapag-anak clue. sa kanding. Kapag-anak sa kanding. G-Ford? The lost sheep? Wow. The lost sheep. Wala, pass. Dire. Pass, ikaw. Pass, ikaw. Wala ko. Saman? Pass. Ikaw mo nawala? Ikaw. Wala. Wala ikaw. Wala. Wala. Ikaw. Karnero to ba? Ikaw, karnero? Oo. Okay, ni. Sige. Kini. Sa man na nawala. Okay. Sheep. Tama ka, correct. Tama. Kapuha, gini mo. So, Rini Boy, atong nasayra ng mga tubag sa atong mga kapaglaom. Unsa man na imong opinion sa mga tubag sa atong mga kapaglaom? Grabe yun. No? Daay nakatubag, naapoy wala. Oh. Unya, kinahanglan gid nga magtuon sa balaan nga kasulatan. Kinahanglan yun ito Unsa magtuon. tong tulo nga Makita sa Biblia sa Luke chapter 15, ang tulo ka buok nga parabol nga nawala. Una nga nawala ang anak. Kaduha ang kwarta ug ikatulo ang karnero. Mao na siya, importante kayo nga makabalo kita sa Kinahanglan balaan jud. kasulatan. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog na karon. Daghang kay salamat pud kuya sa oportunidad. Yes. So, ikumusta lang ko dito sa atong mga youth sa Usamis. Okay, kabala ka sa imong hapong angkol, kumusta ta ka?
Daghang salamat. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, kini si Ronnie Boy Makilava. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Dagan ang mitubag sa tawag sa pagmensahe pinaagi sa mga lawiton sa buhatan sa Zamboanga Peninsula Mission niadtong Nobyembre 26 hangtod 28. Dinanay gihimo nga Harana sa Kabuntagon music recording. Bata, batan-on kon hamtong madasigon nga mipahat sa ilang mga talento sa pag-awit. Dalaygo ng Diyos pinaagi sa mga lawiton. Oh, no, daghan kaayong salamat sa itong mga kaigsuunan diha sa ZPM. Oh, again, happy 100th anniversary. Hello, Mikay. And now pa dito atong manager, no? Si Sir Janster. Nabili ba si O Janster si dito? Balda Roofmer, mga workers, mga salamat po volunteers kayo diha, sa no, itong Hope mga... Channel. Tama. Sorry, nisapaw na ako. Salamat kaya sa itong mga aptikon nga mga technical boys nga wala pa sila'y tulog. Oo, nga gikan dito niyan hidiri para ta maka-live karong buntaga. Og, speaking of live, gimension ganina ni Pastor Leia na surprise ba no? Ba, mga November 27, December 1, dul-duol pa siya, Pastor. Ato tama kapaglaom sa birthday bulletin. Happy birthday! Christine Aligsauga. Ate Christine, happy birthday! Happy birthday! Uy, busing! Bro, happy birthday! Happy birthday, Clint. Valero Vertudes. Happy birthday, sir. Elhio. VJ Chris Pilyodar. 40 Canyo. 40. Happy birthday. JR. Happy birthday, sir. Uy, si birthday. Papa ni Kebus J. Happy birthday. Mami, happy birthday! Miko Laureano, happy birthday! Neil Rehencia, happy birthday! Happy birthday! Pastor Golifay! Happy birthday! Rachel Apa, happy birthday! Sheila May Villarin, happy Happy birthday. birthday! Von Diniger Prieta, happy birthday! Mother ni Ate Bing. Oh, yan, Ate Bing. Wena Banyes, happy birthday! Isa pa, Rivin Jave Quino. Happy birthday. Happy birthday. Kuya Andro! Yeah. Happy birthday. Pictures kay Mga Andro. November celebrants. Atong kantaan si Pastor kay nagyo tayo kuan diri sa Live nga celebrant. Live siya diri po, diba? Sa ito ng mga Tarong na to, be. celebrants. Pitch, diba? Happy birthday to you, sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Thank you very much. Pastor, special gito kay kanta gina mo ang buok happy birthday Thank song. you. Wish karon nga birthday or like prayers nimo karong imo ang birthday. Ang wish nako og Thanksgiving sa Ginoo ang long life. Dili baya sayo ng 66 na ka. Uy! Abi na mo Manalangin sa 55 pa ka, Ginoo. Pastor. Ay, Thank you. Years younger. Noon. And yes, Pastor, og na kay pasalamatan kay na actually Pastor nindot lagi kini imong sa ginagisuot. Oh, di ba? Kuning gisuot kay nahibalo ko nga dunay viewers nato sa donor nga country sa Bangladesh nagikan. Gingalan ni siya Kutra ang attire sa mga Muslim men sa Pakistan, Bangladesh, India. Wow. Gusto niyo i-greet imong wife, Pastor? May I greet my beloved. Nahibalo ko nga nag-view ka karon. I was hoping nga makauban ka pero na-immobile man ka tungod sa imong left foot. Get But well we soon. pray that the Lord will continue to bless the healing aron sa dili pa ma-end ang year, matiwas pa nato ang atong last evangelistic for the year dito sa Baguio, December 15 to 22. Yeah, praying for that. Mami, happy Sabbath. Get well soon. Once again, Pastor, happy birthday and thank you for Thank joining you. us today. Thank you very much. Makakamong church, Pastor, basin gusto It will be here sa diri lang. Okay. Yes. Yes, Okay. greetings Padayon and ta greetings. Okay, Fitz, sige, ikaw una. I just want to greet isa ni sa mga viewers nato sa Hope Channel daw, no, taga Alubigid, no, si Sir Larry
Biting o Ligaspi nga taga tungastud alubihid Misamis Oriental no ga-follow daw sa Hope Channel every Saturday. Salamat kayo sir sa padayon sa paglanta og kang Kuya Jimboy habagat ya sa alubihid. Thank you so much. Og sa tanang mga taga Misamis Oriental no sa Talisayan particularly. Thank you so much sa inyong pagsuporta og sa taga Hingoog. Ma'am Rebecca Kabahi, thank you so much for watching. And Ma'am Charlene Arellano and family, Pastor Joseph Mendez and family. Thank you so much sa inyong suporta. Og sa tanang mga viewers nato sa Facebook and sa gatanaw sa YouTube, thank you and God bless sa inyong tanan. Yes, dungog greetings. Happy Sabat sa tanan. God bless us all from Aida Abaw, Makababat of Luok Salay. Good morning, mga kapaglam. Akong ipanimbaya ang mga kaigsuunan delegado to MVC from Blendil, Lin, Umungos of Lagbo District, Zamboanga Peninsula Mission. Yes. Right. No, dagang kaayong salamat. Og happy Sabat di ay sa Mangging family dira sa MacArthur, Leyte. Og JC Korean Surplus, daghang kaayong salamat. Og again, Ate Brenda, Lalay, Elmer, Igsoon ni Jandy, Ate Litlit, Pastor Doroy. Daghan kayong salamat og happy Sabat sa inyo ha. Pastor, nakay-greeting. Yeah, ako lang i-greet po ang family sa akong brother, my late brother. Kay birthday ba sa akong late brother karon. So i-greet na ko po ang iyang family dito sa Silang, si Nining o sila si Honey. O ang ako pong father, nga bago lang nag-celebrate po siyang 90th birthday. Tuwa siya ron sa Lanao sa akong brother o ang family dito. Greetings ninyo tanan, family. Happy birthday. Oh, sige. And ako po, no, akong i-greet si Pastor Johnny Kalibod and Mrs. Asteria Kalibod, no, diha sa Oroqueta. They are watching right now. May buntag nga, Pastor and Ma'am. And happy Sabbath day to all televiewers around the globe. We are watching from Agnaga, Romblon, the Marble City, no? Muna siyang Romblon. Yes. Happy Sabbath and happy birthday sa akong anak, Sil John Ray. Kita-kits taon niya sa Central Church from Lucelle, no? And yes, gusto po na ko i-greet ang Adventist Singles Professional diha sa iliga ni siya, ang organization, na sila diha karon sa San Fernando, sa Bukidnon Dapit, no? Sa ilahang gift-giving activity, nga gipahigayon nila diha sa Sulad School of Deaf. So, may buntag, yes. Kung naamoy report, ipasa na dire kaya. Ito na yung i-report. Active kaayo ang singles, no? Yes. And we would like to greet, good morning, happy Sabbath sa itong pinakakusog na sponsor na ito diri sa Hope Channel, Sir Rex and Madam Yes. Gonzaga. And also, although wala tayo flower, pasalamat gyapon ta ni Ma'am Coro Wahiman. Hello, And Ma'am. sa atong food, si Ma'am Lianto. Yes. Atong mga kitchen staff. Yes. Oo. Og no, mga kapaglaom, kagani ni day no na medyo lang nalimtala na mo siya og mention ka ganina katong speaking of the HIV AIDS, no. Please do not hesitate to get in touch if ever magani, go to Link to Care para maiwas sa mahimo siyang AIDS. And maka-receive diretso sa tambal sa NMC na siya diri sa Cagayan de Oro sa provincial and guaranteed that confidential lang imong identity kay there is still a social stigma magud pastor. Munang some people are hesitant to get tested, some people are hesitant nga kanakon kay nagyo siya stigma nga hala uy kay inana kay bigaon magud ka inana ibitaw nga pagka pero dili sila mag-uol kay naay balaod nga ga-protect sa ilaha. Dili sila dapat i-discriminate. Duol lang daw ingon si Ace, a social hygiene clinic sa atong city og mao gina siya diretso ang atong Pastor, Nay, nang greet day pod nimo diri Pastor. Happy birthday to Pastor Edwin Golfan. Happy Sabbath to all from Pastor Joel Sinesa, NSM. Thank you. O nga pa day pahabol no, ganina sa Dear Panimbaya nag-ingon siya si Campo Redondo weng abatayo. Happy Sabbath, pasagdi na lang jud na imong asawa kung dili jud madala sa pag-alaga. Ang importante padayon lang pag-alaga digzon, nagiampo lang sa Ginoo kay panalanginan ra ka og dili ka pasagdan sa Ginoo. Og lastly mga kapaglaom no, our condolences to the family of De Los Santos, and we are very sorry nga ang ato ang igsuon si Brother Tote De Los Santos in town have mo na gyud siya kanang panahon na gyud siya no. Salamat kaayo sa inyong kanang comfort sa family, and again we're sending our prayers to the bereaved family.
And i-greet po na ko, no? Mayong buntag, Ma'am Sheila Espinido and Sir Espinido. Mga kapaglaom, grabe ang information nato, no? Karong kabuntagon sa atong programa, diba? Daghan kaayo tag mga pagtulunan nga natunan. Hopefully, kamo po mga kapaglaom. And next Sabat, magkita-kita na po ta mga kapaglaom. Atong ang kunon, ang grasya gimaya nga sa langit kanato gigasa. Gug mga tuburan, naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Usakop ti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan o sigurado ang kaluwasan. I-greet na ako si Glory May Soria, also an avid viewer of their Panimbaya. Daghang kayo salamat. Remember, we only have one earth. Live in harmony, buwing paglaom nga may tuburan sa itong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Everyone, happy Sabbath!